13 anyos nga batang lalaki patay. Human po sila sa makadagang higayon. Samtang uban sa mga barkada sa sitio Lahing-Lahing 2, Barangay Mabolo, Cebu City, kagabi. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Natusak-tusak sa bala ang lawas ni 13 anyos nga binatilyo nga mo'y hinungdan sa kamatayon ni ini pasado alas 10 gabi. Sa inisyal nga pakisusi na sayran sa Mabolo Police Station nga ang biktima uban sa iyang mga barkada nangaon sa ikatulong andana sa usa ka gitukod pa nga panimay. Matod pa nga duha ka mga lalaki nga nakabunot ang kalit lang nga miabot og dayong pusil sa biktima sa makadagang higayon. Miambak pa ang biktima gikan sa ikatulong andana apan natumba pag-abot sa ubos ug didto nagiusban pagpusil. Huway kasayuran ng mga silingan nga atua sa katulong andana ang biktima og mga barkada niini. Kay matod pa sayo silang nangatug. Gabi dito sa banha di gabi. Opo ka bantay kay nangatug ni sayo gabi. Mingaw naman diri good. So di kung naa may mga batan-on di po sa babaw, di na po di magsaba di. Wala, dili ko. So sa kadong gabi na tuog di ka ato nakamata ka. Oo, nakamata na jud ko. Nakamata man ko nagkuan na, hindi po silay na ba. Oo, betul-betul na. Usa sa gitan-aw sa kapulisan nga motibo sa krimen ang kalambigitan sa biktima sa ginadili nga drogas. Human nila masuta nga ang biktima usa sa mga suguonon sa paghatod sa mga ginadili nga drogas. O lagi na kanang barkadista ba? Nya hapon to'y kuha niya involved po sa drugs. Sugo-sugo ko na isubay pa na mo karon ang tanan niya ang gulo. Na-recover sa Mabolo Police diha sa crime scene ang 13 ka mga gagmayng pinakete sa ginudahang shabu. Giangkon sa inahan sa biktima nga 9 anyos pa ang bata na lambigit na kini sa illegal nga drogas tungod kay himarkada. Way hunong matod pang gibadlong niyang iyang anak ug plano unta niyang ipadala sa probinsya aron makalikay na kini sa illegal nga kalihukan ug makatiwas sa pagtungha. Illegal, mga sindikato. So lagi gamit ka ni Ginasugo. Kung saan naman siya nagsugod? Libawaan. Sa una, mga 9 years old, kaya naundang man to, mga pag last year. Saan mo nagibuyag mo? Libuyag, uy, mabitaw na. Sige na kog apas, kabaw na ng mga silingan diya, muro na kog kuan, sige apas, sige apas. Sige man kog paymangno niya, dili unta na may ngunani, pinanggagot kay nanako. Sobra kami nangka. Sa ulugon unta sa biktima ang iyang ika-14th birthday ugmang adlaw. Kay wa man siya nauli pagkagabi ato sang adlaw, mo to pag ugma giapas dayon ako. Nya uli kay akong paligon ba pailison kay wala gyud nauli. Nya uli man siya sa balay ni kuyog nako, iguro siya nagilis nilakaw dayon. Birthday pag Oo, niya ko na magkuanta nak na kay mango float og spaghetti on sa paman palit tag cake nak siya uma. Ano siya tando siya siya mubalik ko mubalik ko. Nanawagan og gustisya ang inahan sa biktima ug tabang alang sa pagpalubong sa nag-inusaran niyang anak. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.